pangalan? Marilyn Katani, Kompleto gyud, Marilyn Katani, no? Pila na edad ni Marilyn? 32. 32 na ka? May ako 23 pa ka. Kinakadungog na baka Golden Max Products? Bulo ko Ma'am Sophia. Wala pa. Wala ka, ilalagay ka sa kuha. Kailan sa imo? Nagapaminaw ka, gradyo. Oo. O sa nga, radyo mo ginapaminawan? 99.1 Energy FM. Memorize! Okay, gusto ka makadaog karong hapon? Oo, ma'am. Ay, murag nakadaog na ni sa una ba? Murag nani na nadaogan. Murag sugi yun ni sa Energy FM. Munsay mo nadaogan kay sa una? Ano ka nang... Pwede, gikulbaan man ka. Munsay mo nadaogan kay sa una? Halo-halo. Buko asa, Sirkinya, bukuhan. Uy, grabe niya, lamisad. Oo, lami. Jud kayo, Ma'am Sophia. Kulang pa na ako. Uy, kulang pa nimo. Wow na, maminaw pa jud ka aron maka daog pagid ka o karon. Naa na punta diri, ikaw na pud among napili nga lucky winner. Karon kay wa pa man ka katilaw, wa pa makakabalon sa Golden Max Products. Karon makatilaw na ka, makabalo na ka unsay Golden Max Products ang imo lang buhaton. Ready na ba ka? Oo, ready na. Kulbaan? Kulba. Ay, kulba pero bahalag kulba basta gwapa. Gwapa na lang. Ay, gwapa na lang pero nakalasyas si auntie. Okay, so karon ang imo lang buhaton kay mupili ka sayaw o pangutana. Gusto ko sayaw. Kana! Unsa mo gusto? Sayaw. Kana! Mo sayaw! Para gid sa papel mo sayaw gid ta. Oo, sayaw. Ready na ba ka? Ready na. Unya, ako kay di man ko ready. Okay, ready na mo sayaw? Si Marilyn? Ready na. Okay, 1, 2, 3, go! Sayaw! Hala, sige! Hala! Hala! Oh, pak! Sige, sige! Sayaw pa! Woo! Oh, pak! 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 Ayaw, tsukundang! Hala, sige yun! Sige yun! Oh, sige pa! Sayaw pa! Pak! Practically so na sayang steppings yun, guys! Woo! Oh, sige pa! Hatag pa yun ang tanan! Alright, thank you so much, Ma'am Marilyn! Og, nakadaog ka Golden Max Products! Si pagawa sa to Golden Max Products with rice cooker! Alright, o mong maingon sa mga nagatanaw sa tuwa karon. Salamat sa mga gwapa o gwapo nga nakadaog ko og gusto pangalan ani mo? Golden Max Products! Max product. Ay, basi na kay gusto i-greet, na kay mensahe nga gusto ihatag sa imong pamilya, sa imong loved ones, sa imong ikaduha nga pamilya, unsa ba? Great lang nako ang taga Matyo nga Bagaslaw family. Og sa akong amiga nga naa diri karon og sa ako ang butan nga amo. Di na nako hinganla, nakabalo na siya og kinsa akong amo. Tapos salamat kayo sa ilang pag-ano sa kuha nga bilang ano sa ilang pamilya. Tapos ug ka Ma'am Sophia. Sabi mo lang yan. Alright, thank you so much, Ma'am Marilyn, and congratulations. And thank you so much sa Golden Max Products. Bye! Bye-bye, food.